Nangangko nun ka. Nangangkong ka. Nguyab ko mo. Ay, pikat. Kiwa. Ay, kadaghan din yung panguyaban ni Pikoy, no? Ikaw, panguyaban ka Pikoy. Ikaw sad. Wa ko. Ano sad ka? Pilon ko nimo. Iyalay. Daghan kay silingan panguyaban ni Pikoy. Kasta among may dito. Ratsada tanan. Kami kasabwat siguro ni silang Pikoy kay sila may magkuyog. Dagan na lagi panguyaban ni Pikoy. Asa na maron si Pikoy? Wala na napakita. Maubitaw ni silang kuyoga. Buntik ka na ko, ha? Ako para batuhanin sa baboy na ko. Kasiyuha ka. Bantay ka ng anak ko, Pikoy. Bus! Mo ari sa gato ba? Ilas bus! Ilas! Ilas bus! Ay, sige, bigyan mo kiwa. Ya, musuh na ko yun. Mahal ni bus man! Iman sa gato bus! Pag-ilis bus! Suhol ba, suhol? Suhol ba, suhol? Suhol sa buwan mo. Hoy, nya karon. Unsa may pong? Muan ni siya! Nadagi sa mabulata bus! Kani ba? Yun niya si Kumay. Hindi na. Sakto na yung buhat mo na kung yun ninyo. Buhatan nyo tanan ang kita, makakaon, makakwarta pa ta. Yes! Kaya mo, ano siya? O, karoon lagi mo lagi. Kaya, karoon yun mo na yun. Stop! Buddy! Tuan! Bugatti! Tuan! Ang sito mo? Makikistorya mo kuno kanako. Ngano man? To me? Talking to you? Myself? No way! Binuwang ra ditong ilo ha? Nga makigistorya ka na ako ha? Tugadi, patiti pa. Leon sa mo? Ikaw, saman? Ato ni pa doon yung dili? Tell me! Ayaw kong singkahi ha? Sa atong duha, ikabi nakasala! Ako? Nakasala ko ni mo? Sasa? Katulan! Hindi mo kong giubuan! Nawawan ko! Imo kong taga sa nina! Nadiliday mo! Duwa kami mo! Okay sa to sa lina kagikan! Wala! Katong gihatag na ko ni Mulot! Ako tong liguan! Ako tong tanan! Ya, kung imo nga pa to! Di, nasukatan mo ako siya! Ngayon siya nga! Hiya ako no! Uy, sultian ni kagatoy. Tanan niya ako hinatag ni Mulot. Ako nagibuan. Kinti ko kumakunin mo. Labda ka. Kinsa man na itong giguan ni Burot! Nga, hiya mo ko sa nila akong sulo! Ako lagi itong naguan mo na naglagot ko ni Mulot. Ganong imong gihubuan ka niya. Kika doon ako! Mulot! Bas! Yes, boss. Sir! Mulot na! Sulti ka ton. Katong tanan niya akong gihumuli mo. Gumika na sa kuniguan. Kung ako lang hinatag ni mo. Sulti! Suri kayo gaton ha. Atong gibuan te ka ba? Kang kuanto kang utog to. Suris kagaran mo ah! Pati ngawawan ako ah! Nawawan ko nga ayos mga tao, nakitaan ko naghubo, mura kong buwang!
Ikaw may nahinungdan at dinon akong love na among ayun na kay di mo na si baon ti karon. Sugin ko kayo. Pagkatunggod, suri kayo. God! Kinsay may sala! You hurt me always! Wa ko ito kung pinakaadlaw lang si kunuhunan ni mo. Pinunod sa ko ni mo. Kinsay na isa! Tubag! Di mo kinakamunggot. Ikaw kan, ngano kata-katawa mo kadiya? Please forgive me. I want what you do. She loves me. Or not. She loves me. Or not. She loves me. Please. Or not. She loves me. Gino. Or not. She loves me! She loves me! Thank you. Kung sa kasakit ako gibat, lahiba na wala ka sa akong kinabuhi. Kasakit akong dugot. Agway na kayo ko si pangitan ni mo. Ay, sarap mo tagkita na gusto. I love you, Kihal. Ay, Kiko. Ay, Anton. Gani. Maayo nung muno. Kung sa man, kaila kang pikoy. Posible kay wa ka kailang pikoy, no? Lab, sulti eh. Sulti eh, unsay kalaki ni pikoy. Suling, posible kay wa ka kailang pikoy. To si pikoy, sana ato rin ganiha, kailang ka Karen? Kailan ko, ma'am? Imya? Kailan ko na? Pangayapan to niya. Di karon, sa man nakagusto pa kang pikoy? Kadto si kanang imyat ma'am ug si Karina. Ipanguyaban ni Pikoy. Kaklago ang gisulti sa imong ma'am. Nga gipanguyaban silang pikoy. Unsa nga bungol ka? O nagpabungol-bungol lang ka? Hinaya sa tingog diyan ni mo makoy. Ngayon ko naman tanang pasidaan niya. Utro sa ka, unsa nga bungol ka? Ako bitaw nang gihinay akong tingog. Unsa man ako sa singkahan pa makamata siya? Mao na suling. Sus, ug nauyab pa na nimo si Pikoy na. Hut-hutan na ka ana, maapil kasi ilang tuan ilang inyat ilang tuan Karen. Sus, kana si Pikoy ang kuan gustuhan ng mga maid. Tiramid na. Ala no, tinuod na, ma'am. Alam na, ya ka lang. Sus, ako caring lang ko nimo. Kung nagpabaya pa ko nimo, hagbaya ka atong upang. Upaw, sinawa pag yutog king hantod ka nun. Magala mo sa bulatik ato. Uto'y pulos good. Ay sus, nasa nasa kaanak makoy. Nasagdi na sila. Ay, pasagdi ko taon. Kung pasagda na to ni sila, pasagda na to ni, kani ako nang giisip nga pamilya. Ako nang giisip nga pamilya. Di lang kay pamilya, kapuso pa. Unya, ug unsay may tabuan eh. Kita mo'y pangitaan, kita mo'y basulon. Unya, anak ka, pasagdi lang pikoy, pasagdi lang pikoy, pasagda na to pikoy. Ha? Pasagda na to. Hilas ko taon niya. Mubalik siya dili, makakita ko niya, makita na ko siya. Panitan ko tong upaw ato. Higa ni mo, no? Mao na suling. At least nakabata sa to si Pikoy. Pikoy, kulo man day na. Wa man, ma'am, kanang nagkigsuhod raman to si Pikoy na ko niya. Ganahan lang gud kay ko niya ba kay friendly kay siya niya. Janti ba? Muna ganahan gud ko niya. Wala ra gyud, ma'am. Wala ra gyud meaning ang among panaghigala. Suod lang gyud mi. Ana man gyud na suling. Ang una suod, iguman sulod. Kabawa na ka suling, kaagi na namong makoy. Ana gyud na. Salamat kay ma'am ha sa inyo pag-care na ako. Inyo ni sir. Ako ba? Simple naman ko.
Ang ako ba nga, di lang ko mo binuangan nga. Kanang, imo di kong higugmaon sa tinuod. Di alikitigal, tinood lagi niya kung gusto ni mo. How must I tell you? Every night I think of you, my true love means to me. You know? Unsa mo na? Di mo katong kong duhagon, so di ani ka. Mag-ilog na sila sa ilang mga sinang ako ibanghatay nila. Mo na ikagibawian, di ba? Eh, sabi na, ha? Tinood, higugma ko ni mo, I really, really love you. Ano ka? Kung sa may magtuo nga, kinukanay ditong imuha di ay. Nagtuo man ko nga, ginang-gibinuangan lang dyan ko ni mo. Sulti adi ka na. Nasuko ko ni mo. Love you kay tita. Sulti adi ka katun. Matagabi, di ko katulog. Sigunahon na ni mo. Tuod ako kay ko gusto ni mo. I love you. Tinood no. You know what? I'm something I give you another because I really, really love you. Get me! Kita kata jual ni? Yang lain? Wala oy. Hinatak man guni sa grupo sa Opawin. What? Di man. Ang ako lang. Kisa may masilos na din. Nandam ko ng tagaan sa dig kanya. Buya nga t-shirt. Di malay. Sa dig ko labot ka. Wala ka magtagan ako. Mangita di ko uglain. May ganit kay ibalik jud ka nako. Ang di kong balik mo nga. Dako biya ko gumani mo niya. Sa man ako nga. Ikaw man sabi mo. Masal kong sagpang. Imo sa kong isukong malay. Di ba ito na time? O siyempre. Kay nagtuko man ko nga, nakasakan ako, kay gihubuan di ako. Kapilan ako ni mo, ni-explain mo na nga, ako itong mga hinatagila niya, naglalis mo na lang doon, habi. Ay, nagsorry, nabi ako ni mo, di ba? Okay na, masaya na usba. Wow. Ay, thank you! Ako ni? Ay, gusto ko? Ako ning Elisa. Solo, Elisa, ipahuwa na! Sige! Ipahuwa na! Di ba, bulong! Di ba, bulong! Ah, okay, pagkatan! Kanasa ko naman naman Paswan, wala nang bibo ka sa balaya. Paganda ko niya. Ganito, pinagkakad yung pagkakon. Kanindo sa ay. Ayaw, hindi ko kayo. Ay, ako sa naman. Iuli ni ho. Ako na iuli. Sige, uli nyo ni ho. Pinanggar mo kayo na lakwa. Wala siya ko pinanggar. Wala mo basta. Karon kang bayhana juga. Buang nida. Maodewa ka mananghid ako. Naari kay gibiribiran lain. Di ka maglagot tong imong uyab nga nagkuyog man ta karong hapon. Ay, di ito siya. Uy, palahubog man siya. Good. Amo di ay. Lahubog detong tawhana to. Ilara ko detong tawhana, di parehanahong andi mo inom. Ah, mao ba? Wa gid ni katilaw og inom-inom. May pa ka, di ka mainom. Oo, oy. Dili gyud ko mo inom kay di man nato matagaan ang panahon kung unsay mahitabo sa tuwa kung mahubog na ta. Basin og magmaoy ba ko? Makakita pa kog away nun dihas kalsada. Hala, uy. Sulti si mo uyab, ano, uy? Kacargo ninyong duha. Karon ka lang. Sa pagkakaroon, wa ko uyab. Pero pwede na po na ko sugdan ng mga uyab. Pag sure di, uy. Wadi ka uyab? Kung maingon kog naa, di mo kong tabangan. Mura jug iyang apuhan. Ahak ni bayhana eh. Sus, wapo pong guwan eh. Ha? Asa man mo dua? Imo uyab? Oo. Nganong matas man ka? Mao na yung ipanghambog nako. Hoy, buang yan. Mas apas bang ka? Ay, paghaglok. Mao di ay. Kaya na kalain. Mao na yung ipanghambog. Ay, magsilis bang ka? Ako nang ako. Higop. Ajagan. Nang, gigukot ko sa uyab ni Bardik. Perting magtasaw na. Isinusan sa kwarto. Ganun gigukod ka! Unsa gibuhat ninyo Bardik? Makukibaw. Ako na magkikuyugan si Bardik dito sa merkado. Anong umpra? Pero makabaw mo kung sa'y paliton. Pero perti pagka mangtasa sa naong gigukot ko. Naa din ni bana si Bardik?
Wala gito siya naghisgot. Abot, ma'am. Abot pa sa isog kayo. Pero di mo niyo, abot ba? Dapat to niya, oh. Uya ba to niya? Narama, may. Ma'am, sir, sorry kaayo ha. Ah, kan mo, uy. Unsa man to mo, itong bana. Mong uyab isuga itong tawhana. Ako man tong uyab, sir. Na, siluso ka tong bana, ma'am. Ano mo ka magsulti? Nga daday kay uyab, ubana ba? Kay ug nagingon pa ka, di na ako na siya pakuyugon kay masig simba ko madisgrasya. Ha ka, ma'am, sir, oy. Nag-break naman to, mi, oy. Nangat to ng nataghilak. Sa? Buwag dayon? May ganero rin kay wakay labtian to. Dinuyot na gyud ko, ma-absan, ma'am. Maay gani kay runner ko sa marathon. O di pa. Absan ko itong tawhana. Don't worry, ma'am. Buwag na may ato. Back to work na, ma'am. Sir. Niyabag ng bayhana eh. Nagpanilap marag tabili. Bagay ba mo? Murag sa kagtok ko. Sige na. Usa balik pa ka dito sa merkado? Layo itong merkado, ma'am. Balik ko dyan ka. Maman lang ato, ma'am, oy. Kung pagkagdamay mo itong tawag bayhana itong... Abang kay mo. May pagkadako, musad ka. Atay dito ng barasa. Tingnan ko. Ay, kalangay amahan na do. Yaan, magkunin balay lagi way tao. Remember me, kapag nakita ko, Mula ka na. wala nang luhaan. Tay! Touch by touch, ang galing Ikaw na ano kay ka, kay Bono ko. That's why touch. Mula ka, uwi ako. Asa mo ka paingon? Mga tana, baka kay Mo Bono kay ka. kakabot, di mo mula ka nasag ka. May pag-abot ba eh, magbuot man ka. Gikan mga kanilakaw. Oh, pasakdahi ko. Ikaw ba'y malipayon? Lalimba. Hi, I'm society. Hi, I'm society, girl. Hi. Kanindot akong life. Uy, Ah! Excited! Happy kay ka! Kay nakita mo utog! Onya, nakilag ta sad ha! Onya, mapresyo ba minimo? Maglakila ka! Ang hubak jong atiman na! Excited kang anga ka! Yati sa nimo no? suya ka? Mind your own business. Nga naman, wala mo makita si Piccolo. Wow na di ha. Ato makapikulugon. Mind your own business bitaw! Kay nagkita giday mong utog! Matabang yun si mong hubak ha! Mind your own business ad! Nakalamig gid mo hapsag bangkoy! Kung naapli anak mo sukog aman, hagbay na tagigabaligli o gahay ikag o! Ingon kang musukol? Sus, hagbay na kang isukol ako. Nais ka, ha? Kaya nakita, mami, si Garang Otol. Yakong Hi, I'm society. Hi, I'm society girl. Hi, I'm society. Hi. Hi! Mga people! Uy!